Wow, Carl? Dili, besh. Di siya uhaw. Grabe. Hi everyone! I'm Carla Bermudo. Karnisig ako niyang girl on the street. Oh, garong panahon na grabe. Nagyod ka init. Nagyod madag tubig-tubig. Kailangan ka inom. Ka unog bugnaw. Kaya mga halo-halo. Mag-shake. Mag-melty. So, kaya ko ninyo karang adlaw. Kay manuroy ta. Kay mangita ta og mga tindahan. Nga nag-offer og bugnaw. Og lami ka. Nga fit for summer. Ali! So kani yung kanite, mo na siya yung mga ingredients sa inyong halo-halo. Nagpila po din yung halo-halo. 50. With ice cream, 60. Gawas ni ini, nag-offer sa Honey Hunt House of fruit salad, mango float ug ice candy. Samtang dili usab magpaulahi ang Kong Cafe sa ilang mga Pampabugnaw. So, karong summer ganahan mo pabugnaw. Dong lang mo sa Kong Cafe. Bestseller sa Kong Cafe ang ilang cookies and cream ug double dutch. Daghan usab kagapilian sa Gentleman Cafe. Bestseller, nani mga bestseller. Kung ato pa sa frap, naani Oreo o mocha. Kung diri sa juice of freeze, among bestseller din kaning cookies and cream. Na kung ginahan sila milk tea, among bestseller kay dark chocolate, coffee, winter, o melon. Sa among isang fruit tea, kay green apple, yakult. Pwede malaagan ang Gentleman Cafe sa ilang branches sa E-Mall, Raintree Mall, SM, CDU, SM Consolacion ug Mactan. Abli sila this summer from 10 a.m. to 9 p.m. Basta inarong init, halin lang yun. Imuhang man. Samtang fit usab kaayo ang butungan ni Ate Lorna nga nahimutang sa Barangay Labangon ug abli siya gikan alas 6 sa buntag hangtod sa alas 10 sa gabi. Affordable usab kaayo ang bugnaw nga limonsito ni Kuya. Ay, ito ka na ay? Pero paano siya? Pure lemon. Pero na ay? Asukar. Ice. Para mo lami ang sige, balik simple. Simple lang. Naduha lang kasi simple ko yan. So kamo guys, asa man yung ma-recommend nga po na itong atuan nga makapalit ng Pampabugnaw sa Mani? Let us know to the comment section below and don't forget to like and share this video. Cheers! Ay! Sorry!